Mga guryo, ako'y chika, karong adlaw. Ayaw magsaba, atuar ni. Ano bitong uban na to nga mga kaguryo ba nga may kay mo diskarte so sa kababay ba, di ba na? Moingon din sila nga, pagputo na ko ang buwan ug ang bituon para lang sa imo ha. Diba? Mutuog nila yung babae na, di ba? Grabe sa. Pero nalimot sila. Nga ato uban mga kaguryo, may kay mo istorya na. Nga kabuto nila ang buwan ug ang bituon. Nga perti ng layuan. Nga di na to kubuto na di makabot. Pero kani nga tumuta sa tong mata gani, nga lara sa tong mata. Naaga ni pirme. Di gani niya makabot. Di ba? Los ninyo guys.